Igsuon, abi bitaw nimo, dili biya lisod magpasaylo. Kung ibutang lang yun sa imong hunahuna o kasing-kasing, walay perpektong tao gawas sa Dios. Ibutang pud sa imong hunahuna nga naa sa balang kasulatan nga ang tawo nga magpasaylo sa mga tawo nakasala nila pasayloon usab sa Ginoo. Apan katong mga tawo nga dili magpasaylo sa ilang mga sala ngadto silang sikatawo, dili usab pasayloon sa Ginoo. Kung kanunay nimo na ibutang, makapasaylo gyud ta. Kung gilisuran man ka, i-pray lang, iampo lang. Ngano man ang tawo nga gusto og kaluwasan maningkamot yun. Ang mga lisod buhaton paningkamutan yun mga himong masayon. Ngano man every time nga naatay mga kasakit, naatay pagdumot, mahimo na siyang babag sa grasya ug panalangin nga ihatag sa kinabuhi diha nimo. Dayon ug maabtantang mamatay day naatay pagdumot ug naapatay dili pa ta makapasaylo or naapatay wala pasaylua, sarado ang langit alang niini. Muna magpasaylo ta ha, di po ta magdumot. Pwede ta masakitan, pero di na to padugayon aron dili na mahimong makadaot sa atong kalag. Amen.